pa sa Diyos ang panahon sa inyong pagka-ignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tawo sa paghinusol. Dili ka gayon mo lampos sa kinabuhi kon kakuan mo ang imong mga sala. Isugid kini ug paghinusol ug kaluyan ka sa Dios. Hinusoli ug biyai ang inyong mga sala, kay hapit na maghay ang Dios. Kay ang Dios nung kasubo makapahinusol ug magbultol-tol kaninyo ngadto sa kaluwasan, ug dili kini angay basolan. Apan kamatayon ang sangpotan sa kalibutan ng kasubo, miingon siya miabot na gayon ang panahon nga magari na ang Diyos. Busahin ang soli ug biyai ang inyong mga sala, ug tuhin ninyo ang ayong balita. Hinusoli ug biyai ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Diyos. Sa walay duha-duha, nasayod ka mo nga ang mga tautan dili makasulot sa jingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakigilawas sa isig ka lalaki o isig ka babaye o kawatan o hakok o mga palahubog o tigutang-gutang o mga malapason sa balaod. Dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang mo